Sausa Kaaw. Kumusta ka yung tanan ng masuking tigpaminawan? Yung sikat kayong tulumanon sa radyo, handumanan sa kaawit. Ako si Steve. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay ang amo sugilano ni Maymay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Never, never, never. RMN Drama presents Handumanan Sausa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi ka doon? Magkining sa kalalaki nga taga Luot, Mandawi City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Steve. Ngano niya naman sad ka? Gimingaw ni mo? Nagkita pa ganita ganiya sa school? Kaya karon, niya nasag ka sa kong boarding house. Ngilad ba day? Kung ako bisitahan ng akong uyab? Steve, ting exam na to. Ang ngayon na ta mag-focus sa atong pagtuon aron di ta mahagbong sa exam. Ano ko kasukod? Oh, dawataw na niyo. Gida na kang snacks. Tibaw ko. Tagang kagtunanan. Gutomon niya ka. Ano nang kago pa man ka, uy? Pero may rason ko ka, makaan naman din eh. O makita ka. Yatan na kasi yung pagkaon. Thank you. You're most welcome. O sige ha, di na magdugay. Aron, magkapadayan kasi yung pagtuon. I love you. O man si may messy ang classroom. Naman naman tayo yung exam. O, iman ni babayan ha? O, magpabuta. Si May nagkusukim kitawa. Malipayon kasi siya. May lalaki siyang kasulti. Ingon sa lingaw kasi nagkasulti sa mga lalaki. Doon ko sila. May? Steve, ikaw di ay? Ila-ila di ay mo. Transferee siya din sa atong school. Si Sam. Sam, si Steve. Young boyfriend. Nice meeting you. Nice meeting you, bro. Ikaw day ang uyab ni Maymay. Wapo sad. Huwag ko ba kayo sa tulada sa ultihan na doon tawa na da? Bugiro. Murag na kaminos ako. Ikaw ba? Sensitibo ra sad kayo ka. Gilain lang dayon mo pagsabot iyang gisulti. Gwapo siya, di ba? Oh, gwapo kayo. O mas gwapo siya kanako, di ba? Yun na paragod. May buot ka bang ipasabot sa mga pangutana? Kung mayon ko nagsilos ka tatawan, unsa ikasulti nimo? Kung mahangyo ko nimo, nga di na ka mapadol at tatawan, natong Sam, magkahimo ka ba? Oh, usay, uwa siya din ni ma'am. Sabado maron, uwa siya klase. Ay, nilakaw man to. May anhin niya. Babae man to og lalaki, di kuha mo to siya. Og may sakyan nang da ang maong lalaki. Yun na pa ha. Husto, si sis ang babae og Sam ang lalaki. Iya man ning gipaila-ila nako. Magalas sinas gabi. Ug pa maabot si Maymay. Pila na ko kauras kang napaabot niya din sa kawas ng iyang boarding house. Ginamok na lang ko pinaabot niya. May sakit na lang may hunong sa tungod. Dili. Si Maymay kita na nanaos sa sakinan. Si Sama mo lalaki. Nagkako sila. Dili. Mga hayop. Mga salbayes! Ayaw pag binastos din, he? Kamu may mga bastos. Tungkol kinikita ko kang si Sam nga nagkakos. Aw, nakakita ka na day. Pwes nasayod ka na day nga uyab na Miss Maymay. Lumbag mo ka! Nahibaw ka! Uyab ko na si Maymay. Pero imo yung kisultan. Siya may nipatol na ko. Siya may pangutan na.
Uyab ko na si Sam. Busa magkigbuwag na ko nimo. Unsa? Bay. Ay, palabi, uy. Mahubog ka. Giyaro kung lagunan nimong ilimnon nga magkahubog diha. Ha? Gusto ko lumsan ako kugalingon sa bino, bay. Sakit kaya kundugan. Dalit kasi nakailis na ako. Ano ka tuwag na mong relasyon? Gipapasan niya tungkol lang sa pag-ung lalaki nga iyang gikaila. Oo. Gupuhon man ka. Tisoy. Di huilas pa yun. Mawan ni ka, anak. Sakit kaya kundugan, bay. Mahal ka na ko si Maymay. Ay, naisip kang babae, uy. Ayaw patas, tama. Pila na kabuan na kalabay. Sukat sa panagbuwag ni Maymay. Uban, mag-isabag ako mag-move on. Labi na ako makita si Maymay o si Sam na labing kayo. Doon kumuto ng akong lugan. Oh, uy, may nag-text man ako. Insam ka. Tanawin ko, bay. Oh, si Maymay. Siya nag-text ako. Basaw na ko. Can we meet? I need someone to talk to. Please. Thank you, ha. Abi na kung di na ko nimo tungahon. Yung anong naghilaga? May problema ba? Si Sam. May lain na siyang uyab. Ako siyang nasakpan. O ganong imo nang isultin ako? Nasayad ka na yun. Unsa ka ko ang sa aking mga buhat ka rin ako. Di ba? O ino, nag-alabay na to. Di na ang hisgutan. Nagbahay na ako sa akong gibuhat, Steve. I'm sorry. Para sa usapang nakikita ka na ako. Magibalik ka na ako. Kung ulit mo hukom, andam ko sa pagpasailo ni mo. Tungkol kay mahal ko pa ikaw. No. Dili ko makigbalik ni mo. Si Sam na ang akong gimahal. Tabangin lang ko, please. Gilikay-likayan ako niya. Dili ko na madawat. Kung mahal ko ni mo, buhato ni mo ang tanan nga makatabang na ako, di ba? Di ba? Tabangin taon ko, Steve. Kitingalik maghikog ko. Nyangyo ka na ko, isip yung higala. Isip higala na lang. Tungkol kay ikaw may ang ipili. O dili ako. Mahal mo pas Maymay, di ba? Ngayon di mo naman magbalik. In love pa man ka? Ikaw ba? Pangalit mo ka? Di ba nini, ha? Ha? Di ba nini? Buwiin akong kwelyo! Buwi ko! Uras! Nagpasakit na ba kayo mas Maymay? Ako na yung mamahimo na mong kunta. Nagkasabot ka! Oh, ngayon nangita ni Mosgawas eh. Magpalaban na sad. Kinsa? Kinsa pa. Ang imong ex, naasgawas eh. Nangita ni mo. Naghilak. Magpalaban na sa tingali. Tingali nag-awal sa dungang iyang uyap. Patunto ka man, uy. Itong tabang ka man. Kispat sarana. Ako pa'y na-ex sana, gidluba ko ng liog ka na. Nga nun niya naman ka. Unsa mo sa problema? Di ba okay naman mo si Sam? Tabangi ko, Steve. Mamu ang naging ko iningitabo karon. Gitabangan naman si ka. Nga magkauli mo si Sam. Di ba? Igon tayo na mo na kung tabang ni mo. Mahimo ba? Ako na si Bangyo. Steve. Sakit na galing ibuhat mo na ako. Himon ko na mo siya absorber sa inyong awin ni Sam. Adi ka mo dagan ako. Magpalaban ako. Sakit ka di pa na ako. Tungkol kay mahal ko pa ikaw. Sa makadaghang higayon nga mangayo kong pasaylo. Nga nakapasakit ko ni mo. Dili ko tuyo nga mao ni mahitabo, Steve. Basta kinahitabo na lang. Igo na.
Dili na ko makatabang nimo. Dili na ko. Steve! Steve, mabdos ko! O galit lang ganawa si Sam. Iya kong gibiyaan. Mura kong gibabuag tubig ang bugnaw at ay kayo na. Wag ko lang nahimo gawa sa paglakaw. Kung ko maminaw sa pagbako ni Maymay. Dili ko gusto maluoy niya. Kung kaya iya man yung tinayuan. Mahal ko siya. Agudon ko na. Apan naglagos ko. Tungkol sa sayop niyang hukom. Naguba kaming duha. Iyang giusikan ang duha katuig na mo relasyon. Nga unta, pinanggaog mahal ko magkaya siya. Ano ko makalimot niya? Na-transfer ko og laing tuhaan sa college. Aron, di namin magkita pa. Makalimtan na ko siya sa hingpit. Nibalhin sa ko boarding house. Nag-ilis og number. Aron, wala kay komunikasyon pa. Di ko gusto masayod pa kung sapay pangitabo sa kinabuhi. Nagkasalamat sa batagan ni akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Steve nga taga Luok, Mandawi City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkalahan, never, never, never. Ang mga kaagi gibada ng duwa sa radyo ni Miss Mera Luna tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga ikalaw mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa babara. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga, ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Sunan, mga adlaw. Kumusta na mo? Ari ang pagkining malagat sa kainan to found Pai Barili Morales with my partner, Joel A. Saido. Okay, asap kita, always say a prayer. Bueno, day gi-text na ko rin. Good morning, bye. To phone. Panahon na tingali ng mga ko samlik lagi. Mga ko sa pensyon sa taga-diwa HP. Kay labihan ko ng paminaw gikan pa kuno sa una. Diego Salvador pa manok ni San Pedro. Daw gibuog na kuno iyang dunggan o pamati. Sa man ni mao ni si Michael. Mga ko sa pensyon sa DYHP kay kusog isa mamati ni. Di lang pensyon bye. Tingali. Padatan niya kapuhon. Pinagilas on air. Okay, salamat gikan ni sa kong amigo. Taga dito sa Bukidnon, no? O may butang nga, Bukidnon naman sad. Sige. Bala, ang sutang pagkatutagan ng pagtagad pinadakin sa usa ka bana nga mapailalang sa nga Berting. Niagi ko sa gamayng kalibo ug unsa gi ipasabot ani tanan. Usa mo ka barker kon may manulti na bahin basta bahin sa politika, basta mga rally-rally. Usagi ko ka MC. Giilugan ko sa daghang mga politiko sa akong dapit. Maong busy kay ko. Minyon ako o gamay pasad ang among anak. Ophelia, Tel, day, ato na ko ha? Asa naman ka? Gabiin naman. Gipatawag ko sa mayor, doon na meroy pulong-pulong. Unsa? Pulong-pulong perting? Gamay rally good. Ibaw ka na bitaw nga, kuwan man kining mamanitrabaho na ko. Mamang gini akong orador man ta. Basta babae na di, basta tabitaan. Hambog na sad ay. Hambog na. Nga, nagsulti mo ko sa matuod. Mau bitaw proven na, tested, ha? Kita ka, nag-ilugay na ko ang mga politiko, pagkuha na ko. Unsa mo gid ang trabaho nimo ha? Lisod na akong trabaho, Ophelia. Pagpadugok ni sa mga tao, imsit ko ba tigpaila, sa laktod o mga politika na, gitawag kong barker, tigpaghot. Ay, mura sa kag iro. Mao na, tigpaghot sa mga rally, may man sa tang bid up o sa kakandidato. Mahalin yun, basta ako na musulti. Mao gid na Berting, makabuhi kag patay. Ay, sad na makabuhi kong patay. Di man patay nga tao ang nga namatay na good. Unsa man patay ang ipasabot nimo? Parehagos imuha, patay na pero nabuhi. Mao ba? Di unsa man to nimo pagbuhi, Berting? Kod, puhap lang ko gamay, dahil am-amba. Nabuhi, oy. Huhuy. Sige, ato na ko, Phil, ato na ko. Kuan niya, Berting ha, pagpalat niya o gamay Christmas tree para din misbay ba? O gamay nga Christmas tree, dili na Christmas tree. Unsa man di ay? Christmas stone na na. Ay, ikaw no, kay impact, uy. Impact lagi. Kining, unsa man, gusto kag
Impact, gusto ka kay impakon siya, ha? Ay, buhatan ni mo ha, Berting. Kuan, kini impakon ti ka, impakon. Saba, di ay ko na si panghambog, Berting. Kaya na gid ka. Soyan ba na to? Lakaw na. Nagahuahaw ka lang diha na. Bantay ha, karon na pagpaulin ako, makita ni mo. Nagpatambag pa ko kang Kapitan Cirilo Guarin o kang Kapitan Lino Encarnacion. O di na ba ko kahimog yun? Putla na lang na. Ay, lasad. Brutal sa kay na. Lakaw na, uy. Christmas tree ha. Gamay lay palita. Oy, okay, sige, bye. Samtang nagdakaw ko ngadto na sa bay sa mayor, nagyan ako sila si Tam ug si Cherry. Nagpractice og kantag daygon, ay naminaw na sa ko. Ganahan ko naminaw basta Christmas song na. Pasko, Pasko, kalindot gayud kanimo Pasko. Ang kahulanan, ang kapaitan, isalikway alang kanimo Pasko. Laylayon, ug awiton, ang awit sa daygon lipayon. Kay Pasko karon sa pagkatao, ang kasadya sa ulungon sa yuta. Pasko na, Pasko na, kanindot gayot kanimo Pasko. Ang kagularan, ang kapaitan, isalikway alang kanimo Pasko. Laylayon, og awiton, ang awit sa daygon lipayon. Kay Pasko karon sa pagkatao, ang kasadya maana sa yuta. Kahigalaan, kahigsuunan, magambahan kitang tanan. Ang pasungan kay gihigan, ang suga kabitunan daw bulan. Sa tulong ka mga hari gihasahan, si Jesus ang manunubos ang tanan. Kung daw tinuod ka Kristuhanon, ato siyang gatahan o ligahon. Aniya kami nanaygon, mingadlawng alan tumun. Aniya kami nanaygon, mingadlawng alan tumun. Pasko. Oy, Sam! Jerry! Bradford. Nindot kayo yung kanta na nadaasan ko. Pero sa mong nasa lida nga karton nito. Ako din pinuod ni Ma'am Ninin o Sir Ricardo Moreno. Panay gonto para nila. Amik kabaw sa day ka ba iting, no? Nag-inom mo? Oo. Umana ning inom ron, namanay gonto mi. Pawas uwaw ba? Burabag si Father Ansan. Direk. Si Tony og ang iyang anak, panay gonto ba? Ug manaygon mo, adto mo sa bay panaygon. Hatagan mo yung pinaskuhan? Yun na pinaskuhan, no? Yun na pinaskuhan. Hatagan mo yung pinaskuhan. Pareha ba ni amay gura mo si Siriol Julia ba? Gitagaan mo yung sapatos por tindo. Marigasper. Riscolina. Nilutin ang sapatos. Guma na diha. Yun na, Tam. Di ba ka ng Pasko, hinatagay mo na, no? Exchanging gift mo na? Exchanging gift. Nga naman, ha? Hinatagay. Di, muhatag ka na ko, muhatag sa kunin mo, di ba? Anak! Exchanging gift mo na. Hinatagay. Ako bata pa, exchanging gift. Exchanging gift? Kuan lang, Tam, para makadaginot kuan lang, ang imong ihatag na ko, imo na lang. Ang akong ihatag nimo, ako na lang sad. Ay, teka. Libo ko na. Sabot kayo Mamagin ang Pasko, exchanging gift man na, baylo kayo gasa, pues muhatag ka man ako, ha? Imong ihatag na ko, imo na lang. Ang akong ihatag nimo, di ako na lang sad. Di ba? Sakto tuod. Wa magigasto? Wag yun. Di ba? Gets ka na? Uy, ino na lang nato ang mga butante, anak. Para way gasto. Nakagift ako. Mao ginin trabaho na ko, naon na ko primero uli. Din kapoy sa kayo.
Abot sa bahay, diretso na kong higda. Nakabantay gid ko nga magbagulbul akong asawa. Ay, kalami katog. Ana, ligid ng butakal. Ano ka di, Ophelia, ha? Babaya, may lang kasaad. Ano sabay saan, oy? Aywa, sa dahil ni mong lakaw, nagpahad ka pa. Nagpaabot ko ni mo. Karon may abot ka, diretso ka nagligid ya. Kuha kay lami. Kuanday, Phil, sabtalan sagot, sabtalan ko. Ha? Sila kong sabot, sikong sabot ni mo, pero ikaw, at ka mo sabot na ko. Kuanday, nasahid ko si mong gibati. Kay, huwag kabantay bitaw ko nga, sihab kay ng imong duster. Huwag ka na gani magkuan. Pero, saan mo kay kapoy mo kayo? Sige, kapislok lang ya. Pislok lang. Ugma na lang, day. Promise, ugma na lang. Nasad, ugma, nasad. Kurutan ka ng ugma, ambot yan. Basta, ugma lang lagi. Cross my heart. Dilo di ay, Berting. Ato nga ya. Kalabot ka. Murag naa, pero wa. May pagwa, naa pa. Pagkabuntag na, gipakondisyonan ko sa akong asawa, lami kay akong pamahaw. Kaan na di, Berting. Wow! Nagasusupak, kalami! Kainit sa sabaw. Uy! Unsa ni? Bakasi! Bakasi. Bakasi, ha? Bakasi. Tutok man ka na ko, Berting. Karong gabi na gina yung Ophelia. May na yun na yung karong gabi. Bantay ko, ha? Oo, lagi. Hala, hutda ng bakasi. Parisan ko nagbarakуда. Adyo! Pagkagabi na, nakabantay ko nga naligo na akong asawa. Nagpahumot pag yun eh. Nandamsad ko. Phil. Philia. Dali na. Oo, day. Kining, mayroon pa ko one shot ng fighter wine. Ha? Huwag na sa kabutilya para manginit kit ka. Magkalisod. Magkalisod ka ron eh. I-apel ko din inom ang butilya. Amaw. Uy, uwan sa magoy. Akong cellphone. Doon ay tawag. Ha? Kanina. Hello? Mao ba? Unsa? Wala ko mabawa na. Karon na yun? Sige, nana ko. Sige, bye. Kuan kining, day kining, buwang, kalimot, mag-udain, nakalimot ko. Nga naman, ha? Doon naman day pulong-pulong, meron? Day, pagbalik lang na ako, ha? Nasad. Lagi. Tungahon na ito na ako pulong-pulong. Kay, ako nalang paabot. Basta, papuli lang ako, day. Murpa, promise. Ay, pakyas, nasad. Sige, day, aran ako, ha? Maon sa kunay ang among panginabuhi, ang akong pagka-MC o mga pulong-pulong. Magkapadaog ikong kandidato o sa kataw, kaya sa gulan na akong komedya, o ka na magsugod nami o ka ng pulong-pulong, musulti na ko. O karon, sa di ba na ko ihatag kaninyo ang atong mayor, usaw na ka, kining atong mayor mo na itong ninyo burito, ang taong kasaligan, nga mo'y tubag sa itong kalisod o paginahanglan. Usaw na kawit ang akong idalit ka ninyo, aniya si Miss Luningning di Amor, siyang awit, Sura Inday. Yahoo! Ano ba? Imo nga kalipay, Yaba! Inday, Wa! ialin ang panagway. Sura! Kadughan giampingan mo, Yaba! ang dugma mo sa sayawan. Sabing mo nga daw mapula, Ano ba? timaan sa babay matawa. Pinulog sa langit nung diwa o gugma. Sura! Sura Inday, Sura! Sura Inday. Lihok ki ay sa kinaiyang tabunon. Nunti kanunay sa talidhay, ilhanan sa dakong kalipay. Lihok ki ay hubgan na ang kinabuhi, ang kalibutan karon imo sa kalagmunganag. Sayaw Inday, Sura Inday, Sura Inday, Sura Inday.
sayaw! Ani ang sayaw, tulit! Bakbak! Kadlaw na gibing mahuman sa mong rally, unya mag-inom pagyud. Mga pag-abot na ako sa bahay, luya na, kapoy na kayo. Paras kong uwi. Peping, Ay, Filia, wap pa di ka matug. ipakapoy na ka. Ha? Dali na. Kuanday, Phil, labaras kong uwi. Daga na sa kagda inom di ay, mao pa? Uwa man kung makabalibad, mamugos mo ang mayor. Sabta na sa ko, Phil, sabta na sa ko. Sige lang kung sabot di mo. Karoon sabto na ka, ha? Iliswan man ko kini makainom tang. Mawa ato konsentrasyon. Hapit na yun. Hapit na yun ba upos na kung pailom. Day, next time na lang. Ay ko na. Sige lang, saan? Ugma, wa tingin may pulong-pulong. Pahuay tingali ni. Pulong-pulong lang mo. Mas malabihan mo man mo pulong-pulong kay nako. Mao magyug ka, halagi pulong-pulong. Palabihon tayo ka day. Uy, ikaw wala akong inspirasyon. Basta siguro lagi ugma. Siguro lagi ugma. Pantay ka lang, ha? Oo, kutaway na kong kape, di. Oo, ay. Ay, siguro baygon, ha? Day hapon, nagikan mi nga nag-briefing sa mayor. Nagdali kong pauli, kay wala may pulong-pulong. Wa ko magdahom nga mag-ianak ko sila si Tam ug Jerry, nga nagpalabuhan na silang hambog sa kanta. Oy, Tam! Unsa may inyong gilalisan ni Jerry, ha? Ay, kuan mo. Kini ba si Tamba, bida? Oh. Maglalis yun ako. Ay, nga naman, Jer. Nga ka na kung kanta ni Cliff Richard ba ka na, When the Girl in Your Arms ba? Oh. Christmas song ko na. Tinuon, bitaw na. Christmas song, bitaw na. Ay, si Christmas song ko taon na unsa. Lagi na. Love song man na, When the Girl's in Your Arms. Christmas song, lagi mo lali sa badyo ka na ko. Pida Christmas song ba itaw ni? Christmas song na may bertingo, di ba? Mura na, mura. Oh. O sa'y mura ko taon. Mura bitaw na Christmas song, Jer. Katahon ba na to? Di ba Christmas song na? Sabad Bitaw, yan. Jer. Bitaw, Jer. Kata ka, Jer. Okay, baby. Katahon ko nun ako, ha? Oh. Nya, taon na to, Christmas song ba? Okay. Baby. Ha? Christmas song lagi? Okay. Oh, ha? Ah. When the girl Oh. in your arms is the girl in your heart. Siwa sa ting. Soon it will be Christmas Day. Oh. Di ba Christmas song, ha? To. Mulalis ka. Tood. Ay. Nakainom dyan ko gamay. O nga pag-abot ako sa bahay, sayo-sayo pa, kunting lipayas kong asawa. Nagpaso-paso pa rin sa kong utubangan. Filia. Berting, ready na ko. Aha. I'm ready. Well, your wish is my command. Matuman ang tanan kamahalan. Dali na. Sa'yo pa man, Phil? Mag-warm up lang sa ta. O say warm up? Magsayaw-sayaw sa ta. Warm up ta. Okay, sige. Yes, may na yun again. Wala yung mga kakulian, wala yung mga obstacles. Mo inom lang ako one shot. Bahala ka. O wag ko magdahom, ingon man sa kong asawa, nga na-frustrated gini sa pilya kay daw sipa nga liti sa itong tuto. Wa nagi ko'y nahimo. Nalumoy lang ako. Warag naluod ba? Unsa na, Berting? Unsa na? Pakawaw ka lang. Buwangan day, oy. Wa mas kondisyon. Tigawa ka na yun. Laos ka na. Ikuan kining base na day, kining balikan is panimuot. Bantay ka lang ginterting ka. Ilubong na. Patay na na. Nga naman tao ni, eh. Nagdungan mi ka tao ni, unang mi kamatay. Hila na, karaan mo. Daan na ng masakit ang Berting. May na lang ng isos ICU. Ay, paabot lang day, ulian lagi ni. Ulian pa ka na. Grabe naman pagkapatay, anak. Midungoy naman na. Pagkauwa ka lang. Paabot lang. Ulian na ni. Ulian sa mata mo, maulian pa ka na, nagpinal naman na. Oh. Nagpinal na na. Ay, tauri na lang nag-ribbon, Berting. Ribbon na ito. Lutuin na. Paabot lang lagi day. Doon na pa'y kuhan kasulbaran ang tanan. May kasilbaran pa ka na. Natay na magamit. Hala, gamit na gid, Berting. Aromatig pa ka, gamit kita na. Yun na pa day. Ulian lagi ni. Sa ibuhatan ni mo, ha? Ibuhat ko na sa init. Kung sa ibuhat init, nagabag ka? Kung sa abot, bulinaw na, kay ibuhat init. Basin pa kay paabot lang kay. Ako rin bahala ng tanan. Ulian na lagi ni. Painom ko ni detox. Di sa kaplasan pa na ni mong panyawan, wala na gid na.
Ako rin bahala ni tanan day, Ophelia. Paabot lang. Basin na ugma, usunod adlaw. Tihakaw lagi ni. Napungot yung Ada! Ambot kung siya nakaon ako. Naulian og balik ang akong lawas. Murag na kondisyon ba ni ba? Murag nanghagan na nako. Mutong dali kong paulis bay. Milakaw ko nga way lingi-lingi. Ophelia! Day! Nana ko, Day! Ay, pangandam! Gubat na ni! Ophelia, nana ko! Kumbati na ni! Ophelia! Ophelia din ako! Ophelia, Day, rin ako! Mitulhakaw na ni! Day, hain ka man, ha? Uy! Unsa ka na? Unsa man na nasuwat sa puntahan sa mong kwarto? Unsa man ni? In bold glitter. Uy, unsa mo kay pasabot, anak? Never again. Uy, never again? Unsa mo kay pasabot aning pagkaswata? Dako to kay literal, never again? Unsa mo kay pasabot anang pagkaswata? Never again? Uy! Mao kini karon nakahatag ka ng tumang kahasol ug unsa ipasabot aning suwat kung asawa diya sa pultahan sa mong bahay? Never again? O kung kamoy mo pasabto na ni, unsa man sa inyong nahuna? Pabalikod pa ba ang nangaging namunuan? O ilisa na sa ang namunuan karon? Never again. Sa kay pasabot aning tanan? Mayon sa man og kumapasultihon, Berting. First district, kumusta na? Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat. Praise God. Okay, sa tanay nagpamati ka na bro. Thank you kayo. Salamat sa inyo. Kanunay pagsunod sa amon sa Lumanon. Merry Christmas. Unya sa tanang mga suki nato sa Panyawan Herbal Capsule o sa Panyawan Plus with mangosteen. O sa Panyawan Liniment Oil at the Press. Celebrity niyo ko di beauty so para natong beauty care. Thank you kayo. Ikap John Ramos at the Press ni Ma'am Gilly sa ilang foliar fertilizer para sa Mindanao o sa Mega Plus. Preparado na ba itong Christmas party? Mura! Preparado na! Preparado na. Sa Panyawan. Okay. Okay lang. Bada, mga bonus, ready ng bonus. Ready na. Aligre na. Dili kaya nga po yung share ba? Nga kinidig panahon sa Pasko. Dili niya ingon nga Pasko, mga kwarta, mga regalo, mga prenotos. Kay pag lingi sa balang kasulatan, gingon man dito nga sagtang nagmabdo si Isabel, ni adto si Mama Mary, nga mao say pagturok, sasabakan kasi baby Jesus yan. Pag abot niya dito, ningon si Isabel, uy, aniya ang babae nga inahansak mo manunubos. Ni Olpot sa Sanawantos yan. Puyo si Maria dito, tulubot ko buwan, uno mo to, una siya mo paulis gila. Ang buto sa buto kaparian nga, ang pinaskuhan dahil dili kay kwarta, regalo makaroon sa ang paghatag sunog serbisyo sa isikataw. Kabang mo sa mga gibuhaton dito, Maria Isabel. Kuha na lang maragi gihimo na lang panghatagay, no? Ang ganang Pasko. Okay, katong tulog kahari, bitaw board. Bigdam tug mga gasa ni Jesus Christ, di ba? Sa batang son. Insinso, gold, ug mira. Mira tumulak. Anong mira, board? Wako kailan na, board? Sa apa? Nagkuha na. Murasan na siya ring ba nga kuhan. Wako kakuha na ng Pero gold gapon na siya, board, no? Gold gapon talaga. Rawan. Ang kanang insinso, kauban is kamangyan? Kanang ikuhan. Dili ka na gamanti ng mira, board. Marong na. Diamond, sir. Diamond, sir, forever. Unya. Bagay para Joel, kay busy kayo. O sa tanan di ay thank you kayo diya sa ni Nanay Marit diya sa Taguluan ni Sabi Oriental. Ang nanay ni Ma'am Wena. Ma'am Wena, kumusta ka? Father Josue. Ang ating amigong father. Kapitan, Gumer Sabio diya sa Taguluan at Pres. Kumusta ka diya, Kap? Sa mga namati ka ron. Kapuyo na ibibito at Pres. Diya sa tungkil, ato mga lalay din pagkagrabe mga dayher din paminak, kagawad si Sir Santiago, kagawad Manolo Delgado, kang kagawad Amid Abilia. No, kang
Tilis... Kaya na sa Kwan, Bordo? Tungkil. Tungkil, Si Tilis Gihos, parintiti ni Peter. Oo. Filia Dasilio o ni Nilda Tuloknis. Diya Tungkil. Ni Ma'am Tali day Abalo day. Oo. Boy Abalo. Boy. Oh, thank you Tali. Sir Boy Abalo. Si Sir Yol, Hulya. Marigasper. Nagkadako na ni ilan ng kuwan diya. Merchandise. Tako na kayo, Bert. Nagabot kayo. Tako na kayo. Para na mall na nila. Maabot na kinang mall, Bert. Ngayon Tutungod kay barato, magod kayo. nalain ang mga sapatos na sa departamento diya. Pero tinindutas mga display. Asa ganit sa fitness? Biasong. bang? Hmm. Nga biyasong, kadang kamay. Kaya nung doon ka ito, equator karon nga karon gihimo nag-corona del mar. Nga, kato iskina dili. Lechon ka. Padoon lang Santa lagi. Dito. Dili, layo. Dito ila Santa. Dito ila Santa. At bang sa kuan kadong kanarong Corona del Mar. Lechon ka. Gawing skin at crocodile. Sa Kukulanja. Kukulanja. Straight. Nako nung di wala ko kaana pa. Na dili mo na ko didahan ba? Dili lang makita mo yols merchandise. Nara din kilip. Sago na ni junk shop. Ay mga sago na ila. Mga chichirias na diya. Napoy mga sinina ban. Tanan. Suro niya ko dito. One store has it all. Mura ko na sa inyo press Regay sa ano? Sa inyo press Di pag-abot sa amo. Di ara sa Corona del Mar, iskina. I see. Padungan to. Ege. Si Berting ato Cinder. Kani siya kaning hagok kaniyang lawas ba? O niya iyang asawa hot kayo. No? O niya kuha na siya kanang barkers pulong-pulong. Kada uli niya makainom mo siya. Iyang asawa naghuwat na, ready na. Wag siya mahimo. No, ma-frustrated lang ang asawa. Na karon dahil gayon nga kondisyon kayang asawa, diyan malumoy yapon. Pero dahil kausa nga ni kondisyon siya. Ready na si Berting. Dali-dali siya ulit dagan. Karon pagabot sa bahay, mamaya nakita des kwarto sa ilang bahay pultahan. Dako yung litra ba nga never again. Nasika yung mata sa uso kayo pasabutan ng never again. Nga dako mo kayo na diya sa CICC gibutang. Galibog sila unsay pasabot anang never again. Sa CICC? Mo na nagubtan karon. Unsay pasabot ana. Bisa magisuwat? Adi, dako kayo nang never again. Ato ani niyo pasahan niyo. Uy, bawi. Di na usab. Way mangangkon. Way mangangkon. Uy mo angkon nga. Nga sila gubukang. Gabuhat. Ay pasabot. Ilisan ba ang di na pabalikod tong unang namunuan? Ilisan bang namunuan? Manang daghang meaning ni siya. Never again. Manang yung asawa. Di na mausab ang namunuan. Muna nga. Ambot, nganong nanay never again diya. Makontra rin na sa uban na may kasagaran po uban ba na ipagpatuloy. Marami na comics. Ipagpatuloy. Tinuol bitaw na sa uban na pero kanang never again kitsa kay gabuhat. Way mga angkon ay. Niya may ngantong saklag timer. Wadi mo ba angkon nga may kinang pagkabutan diya kisang kay pagkabutan nagtao diya. Ang katuling karaan ang mga bag-o gyud. Nga pagkapay ang pagkapwisto na nga may pagkatao. Dako kay literal never again. Suloy yan. Anong yung taon, Bort? May kabantay. Mo na nagubtan nun. Ang iya, Bort, kaya masawa, giputang nga sa pultahan, never again. Never again. Ang iya asawa, di na sagyod. Di na sagyod. Pagkita pa usap siguro. Baita sa? Baita. May mo na, Bort, kaya mga asawa na buta na. Pero ang iya nang hinahinayon, Bort, ka naman sa mesahiat, Gali lah, may kinumdo siya. Kinumdo ko ba? Nabag ka na parte, ingon mo ka na yung anak ka ng babae mo, ha? Na ay, di lang musulting asan dapita, ha? Ako na ibaguan ban. Ugari ko no kamutan aw sa kanang atubangang nga gate. Na ako na nga, welcome. Ugari ko no kaspultahan din dito tuloy, come again. Na ako no kita to. Naman. Sa mo. Sayang lawas. Ang lawas at impres ba? Ang nasa atubangan sa ubay. Kita lagi yung babayhan na. Dili sa musulti. Isulti. Lain sa na ng mga blind ta kisa. Isulti. Na mo ko blind ay tinig. Ay lagi blind. Ingon ko no ate press, welcome. Imo ko no patalik ko, come again. Okay. Nasa to pa. Para to sa mga iyang mga kuan. Constituente. Sa iyang mga suki. Sa iyang mga suki. Ako man ba?
May tagpatangan dito. Dapat po sa entrada, kaya punan po niya. Welcome. Dili ka na, iputang-bitang mo lang ako tayo. 5 tons ka pa. Kana imo. 5 tons. Saan ba na? Saan? Kana imo. 5 tons na ka. 5 tons or 10? 5 tons. Grabe ka, kuha sa nana. Mga kuka. Unya ko, kung maguba na, butangan rin sa unahan og ditor. Ano lang ko eh, kasagdan na sa board, uliar na yung ban, ayan tawa board, no? Amama na niya, iyan na masaya na niya. Doon ay mga asaw. Uy, doon na ba nahinumdum kung bago nakikita na ako. Karong, ano man? Nga pa, ito di kaano, kaayo karon kung ang bana na mo di. Sige mo siya paningan siya pagkaasawa. Karon ko niya matugka di ay nga, dako rin kayo sa gugmas niyang barak. Ito na yara si kasingkahan. Nga karon? Ang bana na mo di. Nga, ito ko na mo ko sa kasingkahan, o magkagugman ako. Nawa na. Karon, magbitahan ang kantiban karon nga itong suwat. Ang babae may, ang kining babae, sa irong kuno hiluton. Tikaw na. Ang paay. Ay, dili ko mo tuwa na. Ayaw lang, wala ang... Di lagi kong tuwa na. Kung ang babae way gusto, way gusto. Parihara. So, pa rin mo pa masahe diya. Kinis Priscilla ba, pero may oposisyon. Ako ng partido, ay boy! Hala? Gobernador. Lagi Berting. Ako ko'y bago-ulan. Nilansik ko ng bala. Nilansik ko ng bala. Akay kasi kitang malikaw. Hala? Nala, oy. Sige, Ting, no? Mawara ng neber agad dito. Tangtango na. Salamat kayo, guys. Pagpadangat itong tulaman nun. Kuna ko ang puzzle. Tinahan.